budlay pagkabot sa common good ato na obligasyon. Mao nga kalipay ta nato nga doon na tayo mabuhat alang sa pagkabot sa kayuhan sa katawhan sa Pilipinas pinaagi sa ato nga madasigon pagparehistro unya pohon pagpili kung kinsay muda rinda sa atong panggobyerno. Duyugan ang tamo sa Ginoo nini si Maria Santissima nga nagmatuto sa balaang banay, wag ampunta alang sa kalinaw, kadasig sa mga Pilipinhon sa pag-apil, pagsalmot sa eleksyon, pinagiuna karon sa pagparehistro. Panalangin sa Dios, mainyo, salamat kayo ha, LURF, o tanan mga radyo nga nagapaminaw, salamat kayo sa inyong mga pagtabang, pagsabwag sa eleksyon sa Pilipinas. Mga paborable ko nga madayon ginatong eleksyon. Kaya pinagi na, may mga natakin sa muda sa rindas sa Pilipinas. Okay.